Hello, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no? Mga ka-listeners, mga followers. O karon dahil no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Ako rin basahon yun na usa nga nag-comment si Lance Hebmen. Hello sir, idol, thank you kayo sir. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Lance Hebmen. O karon mga ka-listeners, mga followers, niya ang sumpay ning sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Finoblog. Bye. Mayong pagbuminaw sa Lex Finoblog. Oh, murag may tuyo ka. Klaro, bay. Doon ang ikay toyo ni mo. Nakontak na ko sa Lucy. Mao ba niya sa resulta? Dinood na yun nga nagpangita ni mo, Sarah. Unsa? Nagpakiloy sa Lucy, bay. Naunta, makaduaw kang day Sarah taon. Gabi ni mo bay, nabati pa yun ako nga, nagpingits kasakit sa day Sarah. Bay boleh. Doy. Parang ka diha. O kakatingog. Udawa ka niya o dili. Tubag. Oh, unsa ka? Simple po na. Hindi makakatubag. Maglisod ka, ano man. Para ni mo ba simple? Pero para na ako lisod kayo. Oh, lisod? Unsa may nakalisod na bay? Kung mo ato ko kang Sarah. Si Risa. Oh. Ano di si Risa? Dili ka siya sakitan. Ano sakitan man? Amigo ni Sarah. O abiga silang duha. Sa puto na siya, Oh, sige pasang nila na ni mong Risa ha. Pero ang tinudan na mao nga. Nabalakan ang kumbay po rin. O kung sa imo nabalakan ha? Parang ka makasulti ba? Antod ka ron. Mahal ko pakiapon si Sarah. Oh, anak ng pating bulinaw. Probida. Banggag sa ilong biya ni mo. Mao nang tinuod ba? Oo niya. Si Derisa. Eh, ana ba? Pagpaw sa tanim mo. Gabaan ka. Bungkag ni mo balay. Kaka ni Risa taon. O niya, inanaaw ni mo pagbati sa Risa. Inaanay mong gibati niya. Pabita ba? Nagdan ako. Amuad to kang Sarah. Oo niya. Nagtuoday ka. Nga mulungtad ang inyong relasyon. Ibaw maka nga, mausabon kay gunaw na Sarah, di ba? Paw na sa ito sa di mo Loy kong Risa ba? Ngano madaig mo adto kang Sarah, ha? Binaging pita na mo biyag sa Risa na. Wapa ko may baw kong si ako buhaton. Bay pulay. Spulas tubag na ba Pero, prank ka lang ha. Naibos mo kang Sarah. Tungod kay, isang wakay sa pakasadon ka, pila na ko kanihingli. Pila ka niya nga buwagan, di ba? Tinuod na. Pero, unsa? Eh, ni mo taon ba Siguro ng pagbati ni mo Siguro, ana, perbida. Kisa yung piliin ni mo, be? Kisa? sa kay batiyo ni Risa kung mananghid ko niya. Matuon ako si Sarah. Sukod pa ka siya. Dili ka siya malaking. Kung pananglit kami ang duha magkuyog, okay ba ka siya?
pa siya. Kaya ko ba ka masultihan ko siya nga muduaw ko ni Sarah? Lingkod una, kay tiwason ako rin. Saan nagibuhat ni mo? Ang nag-andam ko, mango float. Oh, mango float. Ako rin dadoin. Asa man mo da doon? Akong dadoin, mudo ako ni Sarah. Oh, muadto ka ni Sarah? O, Piolo. At doon ako siya. Pwede mo kuyog ko? Ha? Musugot ka nga makuyog ko? Di akaw na ha. Tiwason sa nako ni timpla. Di akaw na. Wa siya mo tando. Nagpasabot ng supak tingali siya nga makuyog ko. Labing siguro, dili siya gusto nga mag-abot pa kaming Sarah. Sarah, sorry. Sorry, pero hango lang tingali kaayo ko. Pero nabalaka ko nga kung mo kuyog si Piolo na ako tingali ka. Musamot ang iyang pagduda. Nagselos na rabas siya na mo. Ug ang lapin akong gikabalakan mao nga muli pang pagbalik ang gukman ni Piolo kanimo, Sarah. Sayod ko. Padili kadaling papason sa kasing-kasing ni Piolo. Dili ko gustong mawa si Piolo na ako. Dili, Sarah. Piolo? Oh, Richa. Ansa man, mudayan ka kuyog na ako. Muduaw kang Sarah. Oh, agad ko nimo. Kuan lang kining... Nasabot na ako nga may kabalaka ka. Dili ba ka masamot ang iyang pagduda nga? Nga kaupan ta ka. Tuod sa no? Suod ning hikala, basin o niya uga. Uglaino niya sa pagsabot ba? Okay. Kasabot ko. Hindi lang ko makuyog. Huy, siguro ka? Oh, lagi. Hindi lang ko makuyog. Tingalik mahiupos ka. Dili, anong may ubos mo ko? Kasabot kay ko. Salamat ha. O lagi, sulti lang niya ko ha, kung sa iyang kahintang. Sure. Pero, ayaw lang kalain ha. Wala lagi, lain ko. Di ba ko gustong mahiubos ka na ako? Wala lagi, okay na kayo. Ay, kuha na sugyod na ako ni mo. Mas may tinga rin nga, pakuyo na lang kang baybuloy. Oo. Okay, sige. Mas maayo pa. Ako'y pakuyogon ni mo ba, Piol? Mas may tinga rin ba, ikaw lang, kayogi si Risa. Okay, wala problema, pero... kuhaan magod. Sige na ba kuyog lang si Risa, okay ba? Okay. Nga, ilang ka makuyog? Adili lang ko, kay tingalig musamot na yun ng pagduda ni Mayong Sarah ka na mo pagbuminaw ni Risa. sa Lex Pino Tuod Vlog. na. Buloy, ay. makakuyog ka na ako? Oo, kuyog kayo. Kun mo na, salamat. Motor lang ta. Sige. Piolo, ato sa niya. Sige, parayon lang. Baybuloy, amping sa pag-drive sa motor ha. Okay, bay. Uy, blim ba, bay? Ato na mi. Oh, Mano ba, uy? Ang bidasan, oy. Ludon mo tanyo. Paibugol mo sa tanyo. Tara! Iyan po na ako nga bamayo ka, Sarah, sa imong sakit. Lucy! Ay! Ruben! Makarayon ba? Ay, ay! Ngano ko tabang tela? Hala, salan! Usap na dalani, man! Donuts. Para kang Sarah. Tita Imelda. Dayon, Ruben, iho. Oh,
Tita, nanghubag muna yung mga mata. Nakila ka? Oh, no, wa. Kuan lang. Kuwang lang sa katog, iho. Mo ba? By the way, hindi ako, aron, pagduwa ko Sarah. Oh, salamat kaayo. Kami duaw ka niya, iho. Sarah, anak. Niya si Robin. Natug siya, tita. Oh, Tita, midaot siya. oh, Robin. Anak, Sarah, niya si Robin. Hello, Sarah. Robin, Hey, cheer up. Laban lang. Of course, enjoy. salamat, Robin. Magmarasigon ka. And I pray for your early recovery, my beauty queen. Salamat, Robin. Sooner or later, your beauty queen will vanish. Sarah, Kamusta na ang love life ni mo, Robin? niya, loveless. Swerte ka. Ha? Uunsa swerte? Swerte ka. Ngawa kita magkarelasyon. Ha? Nganong swerte man? Swerte ka. Ngawa ta magkarelasyon. Kay ko nagkarelasyon pag yun ta. Makaton kas pagmahal na ako. Dili ba? Of course. Og sakitan ka lang. Nga naman? Tungod kay mahanaw man ko nimo. Come on, Sarah. Don't say that. Sarah, anak. Yes, me. Dili ka mahanaw, Sarah. Mahanaw ko nimo. Tungod kay mularga man uni ako. Asa man ka malarga? Masuroy ko sa ubang nasod. Muadto ko Korea, Japan, Hong Kong, Singapore, sa Vietnam. Kung mauna, mukuyog ko. Mukuyog ka? O lagi, mukuyog ko. Karos aman. O niya na. Kung mamaayon ako. Sarah, pa-admit lang yun. Aron matimang ka sa doktor. Ayaw lang. Diri lang ko. Bitaw, anak. Pa-admit lang. Para maatiman ka dayon sa mga doktor. Sakto ka ng sugat ni Robin. Mi, musamot tingali akong sakit kun magpa-admit ko sa ospital. Anak. Diri lang ko, Mi. Sarah. Robin, sorry kayo. Katugon ko. Oh, okay. No problem, Sarah. Pahuay, aron mo lag si kadayon. Salamat, Robin. Akong sugyot, tita. I-admit yun ninyo siya sa ospital. Kasi akong tanaw ni Sarah, tita. Weak kay siya. Yes, Robin. Luoy kayo siya, tita. Natandog kong nagtanaw niya. Oh, salamat. Nagpa-check up na ba siya? Nagpa-laboratory? Unya, unsa findings? Unsa man, tita? Okay ra, Robin. Okay ra. Tita, ang tanaw na ko. Murag dili siya okay.
dili okay si Sarah. Weak siya sa akong tanaw. Tita, nagila ko ka. Oh, sorry. Di ko lang kapunggan ng akong kaukalikod. Inahan ko, Ruben. Tita, sorry. Okay ra. Okay ra. By the way, tita, kumusta naman si Piolo? Wa na magpakita. Maayo ra gyud tita. Nga wa na siya magpakita. Ruben, Tingaling may virus tong tawhanan nga naghatag og sakit ni Sarah. unsa? Okay, niya na ta. Si Lucy, naa siya. Lucy! Hello! Lucy! Alam maayo kay ni aga mo. Hala! Nag-abot ng Ruben! Oh, Ay, naaway! Niduaw ni Sarah! oh, mau ba? Makasuot mi, Lucy? Ay, oo! Nga nagutawang dili! Makasulod ka, adyo! Pero ansa? Hala! Wa ninyo gikuyog si Piola? Ha? Bulay! Wa ni mo sultihi si Piola nga nangita si Zara niya! Ako ang kining, wa may magkita. Ay, mauba! Mauligi, wa may magkita. Hala, uy, si Piolo ra bagid ang gipangita ni Day Sara! Ay, tinuod ka, Lucy? Oo, lagi! Si Piolo ang gipangita! In love kay na siyang Piola! Oh, Ay, di ay ba? Pero, ay iya raman sang sala! Tungod kay iya magibuwagan si Piola! Kapila buwag ge! Kapila hingin le! Unja karon! Na nagpangita na siyang Piola! Sabi lang, Lucy, kung pananglit ikita na mo si Piolo, saltihan na mo siya nga gipangita gid siya ni Sarah. Ay, palihog lamang gitaong ko dahil sa ha? Kay nagpangita gid si Sarah ni Ja. Ay, nasapot na ako nga in love kaayo sa ni Piola. baby, pero iya mo lagi hingin lang taon. Maulaki! Dili mo siya makabasol kang Piola. Ay, labing siguro si Piolo karon. Ay, way siguro og nagminyo na. Ha? Ay, siguro og nagminyo. Kung wa pa sa niya, ay labing siguro. Doon na nagito'y gipuli ni Sarah. Ay! Tanaw pa na ako na. Pagkaswerte sa babaje nga ikugmao ni Piola. Mao ba, Lucy? Oo, ay! Swerte ang babaje nga mahigugma. Ay, nahit ka ng mainlaban ni Piola ba? Kay buutan ng tundawana, ay! Gwapo pa! Pero, kinahanglan nga ang babae nga iyang ipuli kang Day Sara. Kana pong babae nga mas gwawa pa po ni Day Sara, ay! Lucy, oo bitaw! Beauty queen ko si Miss Sara. Busa ang iyang pilion, ang iyang pilion. Kanang beauty queen pa. Adjor, naghang sulti di ha. Sige na, husto na. Pantuan mo, Sarah. Wala tabian kay ko, no? Sabak kay kayo mo kagagsa. Dali, sagot mo na ako. Dali. Yes, saman. Buloy, Sabot ko. Tukan kasi panulting, Lucy. nakasabot ko, Buloy. Okay ra. Hala, dali, ikaw. Isang kita ka. Dali na. na lamang. Dali, res. Oy, Risa, niyade mo? Oo, Robin. Doa mi ni Sarah. Di pa huway pa. Mo ba? Arisa! Iha! Tita. Good to see you. Hello, tita. Doa mi ni Sarah. Ay, salamat nga ni Amo. Miduaw mo niya, iha. Pero nipahuway pa man ka, tita. Oo, may pahuway pa. Paabuton ta lang sa makadiyot, ha ba? Paandaman ta mo og snacks ni Lucy. Ayaw na lang, tita, oy. Oh, no. Lucy? Yes, madam! Magandam ka og snacks nila. Sure, madam! Yes! Itong punto na ako sa may buloy. Nga manawag siya ako kung ila nakikita si Sarah. Pero hangtod karon, wa pagin siya manawag. Mga balibak eh. Sa may buloy.
Hello, bye. Hello, bay. Piol, Oh, unsa resulta? katubang ba? Si Mamilda rin mo katubang karon. Iyam dali subit. Mao ba? Palihog, picture niya si Sarah. Send sa messenger palihog. I believe ba, bay? Ako rin bahala, anak. Video ko niya. Ako lang yung sekreto lang sa diyang mag-istorya, bay. Palihog ko. Thank you. Nalipay ko nga ni Amarisa. Buloy. Nihugo ka. Nidaot ka, Sarah. O bitaw. Dili na akong beauty queen. Ikaw na, Risa. Ikaw gihapon, uy. Mag-picture ako. Buloy. Nagpakahilom raman lagi ka. Ano kayo na, sabi taon ka eh. Padaugan ng bati, apil ba ito? Beauty contest taon. Beauty contest ba? Arita sa Miss Cebu City. Nung saan ka? Asa si Piolo? Unsa? Sorry, Risa. Ha? Nganong nangayo mong kag sorry na ako? Kuan mangkod. Si Buloy. Siya akong gipangutan na ako asa si Piolo. Di ba, kauban mo sa trabaho? Oo, day. Kauban mi day. Pero nagkasyon siya. Mao ba? Gusto kang makita ni mo siya, day? Sige, inigbalik niya. Sultian ako, ha? Dugay day ang bakasyon. Basin, balik to sulod si Mana, day. Dugay pa di ay. Oo, dugay-dugay pa. Gusto kong makita siya. Tita Imelda. Oh, may balik ka man lagi sa aki. Di ba nga nanangit ka naman ang kang Sarah nga mulakaw ka na? Wala ko na pala yung duol, tita. Pero batin ako nga si Sarah nagpangita kang Piolo. Oh, mao ba? It hurts ba ya? Ngano si Piolo magyud iyang pangitaon? Nga niya mo nung tago? Oh, sorry, Robin. Okay lang, tita. Okay ra. Sige, tita. Muna lang ko. Dali na ako magdugay. Salamat sa pagduaw ni Sarah, Robin. Sakti lang, Sarah. Ipasalik na ko ni mo nga kung ikita na ko si Piolo. Sultihan ako siya nga gusto kang makikita niya. Salamat, Risa. Gusto magkita na ako nga magkasulti, Bikod. Sarah, anak. Nga na bang nagpangita ka manggit kang Piolo, ha? Hatagin ako kay kayunan, eh. Shit, atong tawhana. Gusto na akong mahayog sorry ni Ami. Oh, come on, baby. For what? Nakapasakit kong sulti niya. Oh, come on, Sarah. Kalimti siya. Mommy, please. Gamay ng hangyo na ako ni Mommy. Gusto na akong mahayog sorry niya. Basin na lang. Malangit ko, mi. My God. Anak, mahimo ba? Ayaw pagsutig ingon ni Ana. Mi, ayaw na lang gud paghilak. Lain ka magud kayo og sinultihan. Real talk lang ning ako, mi. Anak. Sarah, magbalik-on ka, ha? Day, Sarah. Bidag nga, no. Kuhan ba ka nang... Mamayo lagi ka, day, Sarah. Mamayo ka. Unta, dili lang masabot ang akong kibati. Sarah. Ingon mangkot sa nagkagamay nga akong kalibutan. Anak, mahimo ba? Ayaw pagsulti og sama ni Ana. Mi,
ako'y nasayod sa akong gibati, mi. Pero yung kabala ka. Naningkamot pa ako. Naningkamot ko, mi. Nga makakita ako sa kalibutan, mi. Mauman ka ni. Mga nang gusto ko. Nga makasulti ang mga tao nga akong napasakitan. Kaya gusto ko pa ngayong sorry. Sarah, Nakapangayon akong sorry kang Risa. Di ba, Risa? Nag-sorry na ko ni mo. Tugod kayo nagsalos ko ni mo. Nga ikaw at may relasyon ni Piolo. Bisag huwag ka matuoran. Oo, Sarah. Gisilutan na tingali ko ni Lord. Tugod kay... Ako may napasakitan si Piolo. Sarah. Hibaw ka, Risa. Sa Lex Pino Vlog. Masulti lang ko. Kanunay nga naghasal si Piolo sa kong huna-huna. Di pa kasama na ako siya nga bata. Nga akong gilugulugan sa kong gugma. Ay, Sarah. Oh, buloy. Nganuman ka. Gila ka. Ay, hilak ko taon. Tandog lang ko si mga panulti na eh. Mati kay kong batasan, buloy. Oh, day. Diyan. Tingalig na ingon ko ani tungod kay... Pinangga magod kayo kong mommy. Sarah? Naspoiled lang tingali ko. Kaya bisag ko siya kung gusto. Ihatag ba ni mommy? Gusto na tayo, Sarah. Sige na, patuloy na. Tuguti ko makiksulti ninyo, May. Niya na magit sila si Rizag Buloy. Samtang wa pa. Samtang wala pa ni sakit ang akong umi. Anak. Pero Buloy, Day. ayaw lang tingali. Sige, ayaw lang tingali. Ayaw lang sulti si Piolo nga nangita ko niya. Katingalig, mag-away sila kung yung hinikogma. Day, Sarah. O tingali, di na po siya makikita na ako. Tungod kay, naibaw ko, naiubos to siya na ako. Kining ako, pangandoy na lang. Malihog na lang kong sulti niya. Nga sorry na lang. Oo, Day. Oo, lagi. Makalao mo ka na, Day. Sultian ako siya. Mamalihog po ko ni Marisa. Sorry ha. Masuguan ta mo. Okay, Roy. Okay na, Sarah. Oo. Ang akong first runner-up. Hilak. Ayaw, uy. Ayaw sa ko hilaki. Buhi pa man ko. Buhi pa ko. Sana. Sana. Mahimo ba ikot na? Gusto na, anak. Kaya ani, uy. Tagak mga luwa na kung naminaw ni Day Sara. Ay, buang mo ni bata. Murag nanuko na. Ayaw kong nakamatayin, Day, uy. Kasi, Los, kapangit na rin ng tubig. Magpaim na ako. Oo, Paloy. Nagilak na ito. Ana, natandog malangkos mga pulong ni Day Sara. Oo, bitaw. Oo, takong lugan. Paim na akong tubig. Be. Oo, Paloy. Kadiyot man lamang.
tuyo kaila ko. Ano ba yun, Lucia? O, unsa mo yung sakit niya? Ay, kanang maglimbag-limbag lagi siya sa kasakit. Kung musuol lang sakit siyang ulo. Kurtahan mo na sila niya nga naman ipa-hospital. Ipa-admit. Unta lagi, pero balibad mas sa Sara, be. Patuom ka ng balibad-balibad. Nadoon na to na siya sa hospital. Inikabot sa aman, magkuno, si Sir Chibar ba, dadoon na? Muli na eh. Ang gihangyo man ni Day Sara nga muuli ng iyang dati. Sara, di namin magdugay ha. Ato na mi. Salamat kayo, Risa. Sa inyong panahon. Mabalik raon niya, mi. Thank you, cute. Salam. Sara? Kalit mo naging ni Kunit si mong o. Sara? Nasakit na sad. Ha? Oh my God! My God! Unsa ko puhato aron makataon. Ma'am Imelda! Si Sara, ma'am! Ma'am Imelda! Ma'am! Oh! Ginoo ko! Ginoo ko, Sara! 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 Oh my God! Ma'am, nalumoy si Sara, ma'am! Ay! Buloy! Tabang! Nakuyapan si Sara! Lucy! Lucy! Tabang! Madam! Hala, nato sa ospital si Inday Sara, oy! First aid! O, di, ako siyang pasimuton, ane. O, dala. Sara? Buloy. Buloy, palihog kong alsa niya. Ikarga sa sakinan ng akong anak. Dadon ako siya sa ospital. Buloy, palihog in taon na bakit may buloy! Buloy! Day, kasi yung pislit niya kiting, Day. Ako sa siyang isabak. Sara, yung anak ko. Sara! Anak ko! Mama, di ba na ang imo mo drive? Mama, di ba na rin? Palihog Uy, bahala din eh. Buloy, palihog ko! Hey, Lord, itawan! Makaabot lamang itawang na buhay sa Day Sara sa ospital! Maluoy itawon ka! Wa para pa ijang amahan! Ay, may nanawag! Ay, hello? Hello, Lucy. Si Ruben gini. Ay, ano, Ruben? Nanawag magkaon sa tuya! Si Sarah. Ala, wala na dire! Ha? Asa mo siya? Ito gidala nag-ospital! Unsa? Nga naman. Nakuyapan mo to! Gidali og dala sa ospital! Asa ospital? Ala, wala ako mahibaw! Nga no? Ha? Naunsa mo si Sarah? Nga naman. Nakuyapan gani kay di suolan sakit sa iyang ulo! Unsa? Ito, ana. Nadana siya sa ER. Salamat ito, Ginoo. Utas lugar ako eh. Inom tubig. Ito na siya dito. Buloy, Ma'am, salamat ninyo. ayaw pa salamat, Ma'am Uy. Nabangi ko ninyo kampo nga. Mamaayo pa nga akong anak. Oo, Ma'am. Makalaom ka na, Mamilda. Mutapang mig-ampo, Ma'am. Excuse me ninyo ha. Manawak pa ko sa kumpana. Og ingon ba ni Lucy? Ako siyang paapason. Ay, si Lucy aron makabantay pud kag Sara, Ma'am. Mas mayo pa, Ma'am. Unya kami, Ma'am. Hindi lang may magdugay, ha? Salamat ninyo. Res, una lang ka pa uli, ha? Ko ang to na kong motor nga. Nabilihan silang Mamilda. Oh, Baloy. Mag-una na lang ko nimo ha. Oo, sige. Kung sasakyan mo. Mag-taxi na lang ko.
Wa man makatubag dayon si Chibor. Nakaon man untang iyang messenger. Hello? Salamat. Chibor! Nanawag ka. Si Sarah! Naunsa si Sarah. Ako gi-admit, di karon sa ospital. Mao ba? Okay. Diyan ako sa airport. Sakay na ko. Pauwi na ko diya sa ato. Salamat din taon. Unsay kahimtang ni Sarah? Nakuya pa ng atong anak. Huwag among kidali pagda sa ospital. Kinuo ko. Mapaabot ni Nimo. Oh, Imelda. Sige, bye. Lord, lugway hipay taon ang kinabuhi sa akong anak. Maluoy ka. Si Bay Puri. Salamat ito. Karoon pa man nanawag ka. Nadugay mo sila. Hello. Hello, Pion. Oh, asa na mo? Abutan si Risa diha. Wa pa man. Wa di mo nagkuyog Naguna siya. Gikan sa ospital. sa ospital. Sarah bay. Hospital. Mong gi-admit. Na-admit? Oo, bay. Luwi kayo. Kinuo ko. Kanit, may taxing may abot. Si Risa. Siya na ning may abot. Hello, bay, Pion. May bulay. Ani ana si Risa. Oh, okay. Okay, good. Piolo, niya na di ka. Oo. Kining... ngubag lang yung mga mata ni mo. Ano man ka? Nakahilak man mi. Naghinilakay mi. Ngano man? Luoy kay ang kahimtang ni Sarah. Risa. Kanunay kong nakonsensya sa imong nga gipanulti. Nangayo na po siya og sorry na ako og kang buloy. Tungod sa batik niyang batasan. Iyay pa? Nagpangita siya ni mo, Piolo. Tinood ka? Nagpangita siya ni mo tungod kay mangayo pa siya og sorry ni mo. Anong mga yung masugsuri na ako? Iya makadapasakitan. Mangayo siya og sorry. Basin malangit ang iyang kalag. Kalain ko na ng pagkasulti. Matod niya. Nagkakamay na ko ng iyang kalibutan. Risa. Ato, uy. Ha? Ato, luoy kayo siya. Nagpangita siya ni mo. Kun mato ko. Di ka malain. Hinumdumi lang, Piolo. Mahal ko ikaw. Ayaw ka bala ka. Dili ko ikabihan. Dili, Risa. Piolo. Dili ko mahanaw ni mo. Mingon pa gani siya nga. Ay, ayaw na lang tingali. Ayaw na lang paibawa si Piolo kay tingali. Mag-away pa siya o ang iyang hinikukma. Mingon siya na? Gihasol ko sa kong konsensya. Nga nagpatuok ko nga wata ka ikita. Basta na. Igo na. Dili tagapugan. Kung mo adto mo duaw kaniya. Risa. Hangyo lang. Nga kuntuan na kauban niya. Dili unta ko mabanla sa kalimot. Ug masangit ko sa sanga sa paghinumdum. Bigo na. Basta na. Kanos amang kamaadto. Wa pa akong makahukom. Piolo. Sa pagkakaroon, naapang akong kahiubos niya. Piolo. Ikaw ba?
papasa ang kahiupos. Risa. Ma'am, Imelda! Salamat nga niya ka na, Lucy. Ay, si Day Sara? Padayon panggiatiman sa mga doktor. Ay, Ma'am! Lucy, tapangi ko. Ay, sa tanang higayon, Ma'am. Mutabang ngayon ako. Ingon sa kumuto ng akong kasing-kasing nga magtanaw sa akong anak. Labisan ako, Ma'am, oy. Ilabi na, o ka na makasaksi ko. Unsa iyang pagpingit sa kasakit. Ingon sa hilapon ng akong kasing-kasing, Lucy. Kanang, Ma'am, unsa man gud ay ang sakit ni Day Sara, Ma'am? Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Ma'am, nangutan ako, Ma'am. Diha kauna, Lucy. Moto na ako sa chapel ng ospital. Shalit, nilakaw si Ma'am Imelda. Wala man siya mutubag sa akong pangutana, oy. Unsa ang sakit ni Day Sara? Ano? Doon ako ikagaw nga pirmi sakitan og labdan sa ulo. Matod niya doon na si migraine. Unya, pagsukol ato iyang migraine sa buntag og dili buntag at tapos gabi Hangtod nga, ni grabe ba ya? Og nahibaw na lamang nga, cancer di ay. Lagi noo ko intawan. Ayaw intawan itugot. Kamao kini ang kahimtang ni Day Sara, oy. Ayaw intawan Ginoo. Kayang akong ikagaw, sukad lang nahibaw-an nga kanser ang iyahang sakit. Ala! Nilungtad lag pila ka buwan. Pila to, 8 ka buwan. Hala, oy, Ginoo ko intawan. Malukoy ka. Malukoy ka, tagi pag-igong palikon si Day Sara. Kay bisan, oy, bisag may pagkamalditan ng bata, pero pinangga na mo si Cha. Lord, intawon maluoy ka. Lugwaye pa ang kinabuhi sa among anak. Huwag imposible kanimo, dili pa. You are the best healer. Maong maluoy ka. Oh. Mama Mary. Tabangi kong pangalihan ni Lord. Nga makaangkot pagkaayuhan ng among anak. Tabangi kami, Mama Mary. Ipali na day sa kwarto si Day Sara, ma'am. Oh, Lucy. Anja, kumusta naman ang taon si Ja? Nakapahuway pa. Hoy. Nana si Sarah. Ibalhin na siyang kwarto. Hala? Hala, Ginoo ko in tawon kaluhoy. Gidextrous. Dali na, Lucy. Ay, ma'am. Ako siyang sundan. Okay, ma'am. Tada! Kadiyot lang. Ang doktor, makisulti ko niya. Ma'am, Doc, kutob sa humahimo, manikamot ko. Uban ni ko sa iyong pag-ampo. O katungdanan na mo ang pagsulti. Ngadto sa pasyente. Sa ilang kahimtang. Doktor, buot mong pasabot, Dok nga. Yes, ma'am. Dok, magpakiluoy ko nimo. Ayaw lang unain taon maluoy ka. Ma'am Imelda. Utang buot. Maluoy ka, please. Please, Doc. Musamot kahugno ang akong anak.
hapit na mutuwa kining eroplano. Ginoo intawon. Ayaw itawon itukot. Kamahanaw ka na mo ang among anak. Usa siya naghatag na kong kadasig nga manarbaho sa kawas. Para sa iyang mahayag nga kugma. Maduin taon ka, Lord. Si Chipar. Hello? Nagsakay na kong taxi. May anak ka? Oh, Diretso na lang diri sa ospital. kumusta si Sarah? Nakapahuay. Okay, bye. Oh, salamat nga ni Ana si Chipar. Ay, sir! Sir, may kay ni anak ka! Lucy, si Imelda. Ay, nasa sulod ng kwarto, sir! Salamat. Ay, ang amahan tawon! Ay, pwerte ang taong dalig pa uli para makasudong sa iyang anak! Naa siya, Chipar. Ang makaluluoy nga kahimtang sa atong anak. Chipar. Mao maning ganting sa akong pagpanigamot. Chipar. Giantos ko ang kamingaw. Giantos ko. Ug nakigbisok. Sa risko nga akong trabaho. Unya, mao gani karon ang kahimtang sa akong anak. Chipar. Ayaw taon, Lord. Sorry, Lord. Nakamahay ko na. Oh, no. Ayaw ni Ana, Chipar. Ano nga akong anak pa man? Ano man? Magsuway lang tingali kini ka nato, Chipar. Mihinay og duol si Chipar sa among anak nga natog. Iya kinikikakwas. Daddy, ayaw nagtatukha nga tong anak. Anak, iyan na si Daddy. Iyan ako. Ihatag na ko ang imong sakit, anak. Ihatag na lang na ako. Ayaw lang ikaw. Okay, mga ka-listeners, mga followers, og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.